Ay Sunday morning karon mag-preheat ta. Lakaw ta bay. Kalakaw kay Wailingaw. Ay may buntag diha mga silingan. Okay, so Bisaya vlog ta karon bay. Kay di ko ta magbisaya nga Bisaya man tanda ko. So maayong buntag sa tanan diha nga mga Bisaya nga atong followers, especially sa mga bago lang na nag-subscribe sa ato Special shout out day kang Iris. Ay day. Ay sa tanday. Fried chicken. Ano guys, Iris. Shout out sa mga nag-subscribe nga mga amigo, kamag-anak ni Iris. Thank you. Ipakita natin si Iris gay na sa atong vlog. Makato siya si Iris. So thank you Iris. Salamat sa mga clan, mga lupon ni Iris nga mga amigo, silingan nga nag-subscribe sa ato Dagan kayong salamat. Shout out diha sa mga Bisaya diha sa among lugar sa Mindanao, specifically Surigao del Sur, Lianga, Jatagon Lianga, Surigao del Sur. Maayong buntag sa inyong tanan diha. Storyahay ta karon, lakaw-lakaw ta. Yawa naman tay lain atuan di mag BGC na lang taan Suroy ta mo mga bay sa BGC. Istorya pud ta kung iyon sa nato pagkaabot diri sa Manila. Kay dito man gid ta nagdako og dito ta na nabuhi sa Mindanao, nanimpalad ta diri ba og kaluoy sa Ginoo nga nakita ta diri maayong trabaho diri na ta namuyo no. Pero solid gihapon ta nga Mindanaon gyud, Bisaya gid tang dako, bisdak gyud kayo. Actually maayo ni nga content ang ako ang palalab siya gid siya. It's a good idea actually nga nganong di naman dito ta mag-vlog nga Bisaya man tang dako. So why not, di ba? Hey babe, I have an idea. What? Why don't you take a different approach on your vlogs? Like what? Why don't you do Bisaya vlogs? You do them in Bisaya because you're Bisaya. Pwede po. But I have one condition. Okay. So I'll do Bisaya vlog, Mm-hmm. which makes sense because I'm Bisaya. But you have to learn one word each time I vlog Bisaya. Alright. 59 degrees na bay. So lakaw na ta. Suri-suri lagot-lagot. It's a Sunday morning. Good morning sa inyong tanan. Maayong buntag Mindanao. Dako kay na akong pasalamat kang Iris no nga iyagid tang gitabangan. Riz, salamat kay Iris no sa imuhang pag-promote sa atong channel. Nga daming nag-subscribe na mga kamag-anak ni Iris and kapitbahay, mga amigo ni Iris. Thank you Iris. Shout out diha sa tanan mga taga Masbate. Pasensya na ito no nga dili na ni kayo maayo ning atong Bisaya kay taud-taud naman ta diri sa Metro Manila. Medyo dugay-dugay na ta diri sa Metro Manila actually. So kanang adlaw-adlaw nga dili na nimo magamit ang imuhang nakagisnan nga dialect bitaw. So medyo challenging na. Pero syempre di ta kalimot. Dili gid ta kalimot sa kung asa ta nagikan, kung asa nga atong gigikanan, di ba? Dito gud ta nabuhi. And recently guys, niuli ta dito. Diadto lang Disyembre.
para sa wala naka or para sa karon lang na mga bagong subscriber nato sa atong channel, ni uli ta dito sa ato as Mindanao. Ibisita ta sa ato ang papa, and unfortunately a week ago ni panaw or ni wala na diri sa atong kalibutan, nilakaw na atong papa. But anyway, we already dwelt on that. Kabalo man kung ana na gyud siya sa maayong lugar karon. He will always be in our hearts, and that's forever. And by the way, mo nabalik ta dito sa storya no, ni uli tas Mindanao atong Disyembre. Dili ko mag-ulian every year actually. Kay perti ka mahal ka yung ticket, mga katodo. Apakamahal ng ticket mo uli. Kay ang amo pinakatumoy na nasa dulo na ng Mindanao. So kung inyong boto na hunaon, kuha na gyud. Kumbaga medyo laid back na ang kinabuhi dito. Ang kinabuhi dito karaang panginabuhian na gyud ba. Kung tutuusin, maupag yun din taon guys na tauran og murag recently naman sila natauran dito og kanang cellphone nga signal bitaw. So imagine that, pila ka tuig na diri ang may cellphone signal or mga towers no. Pero dito sa amua murag mga 3 to 4 years ago lang. So ingana ka laid back ang kinabuhi dito. Laid back in terms nga kanang pobreng pamumuhay gyud, kay pobre man ta. Ang means of living dito pangisda, pambukid. Ana mag-uma ba? So ingana lang gid ka simple ang buhay dito sa amoa. Actually kanina ako yung mga short clips no. This was nung niuli ta 2 years ago man siguro ni 2021 kana mo nang morning itsura guys sa amo ang lugar. Morning sa may dagat na side kani mo renovated area na nga part sa dagatan dito sa amoa. So resort na siya, mo nang ingana na siya ka medyo develop na siya nga lugar. Woo! So na ko i-clip ani nga kauban akong manghod, mauna ang kanang tawag diyan sa mga habal-habal man na. So ang habal-habal dito most likely mga TMX ang ginagamit, mga Honda TMX mo nang ginagamit dito. Unya ang mga habal-habal dito musakay og mga maximum ata of 4 nga mga adult, 4 ka tawo ang kayang isakay. So per head ang bayad ana. Mo na siya, may mga para sa mga taga ano natin no, mga subscriber natin na taga dito sa Manila. Yan yung means of transportation namin doon. Isa sa means of transportation natin doon sa Mindanao. The same lang din ata, habal-habal dito sa atin sa Manila. Habal-habal din yan doon. Pero the difference, ang pinagkaiba nila yung habal-habal doon kayang magsakay ng mga 3 to 4 adults. Dito sa atin sa Manila isa lang, di ba? Joyride, mga ganon. So balik tas pag Bisaya shift tani, Bisaya, Tagalog, shifting tani. Shifting tani, Bisaya, Tagalog. So one of the samples that I can point out no, nga lisod pa ang kinabuhi dito. Although developing man ang lugar by means of yung natural resources natin doon, yung ating mga beaches doon,
basically sa Surigao. So maski hinay pero may development. So mao na siya ang kinabuhi dito. Now going back, kung naunsa ko pagkaabot diri sa Metro Manila, kung wa ko masayop mga katodo, year 2003 ko na diri. Basically dinhi ko nag eskwela sa akong second course. Agka-graduate na to, nitrabaho na dayon taon, mo na dayon to. So sa unang panahon, pag-abot na ako diri, dito ko sa may Quezon City area, nagpuyo sa Cubao area. Mga nga nagyod 2 years na dito. Unya, at the same area gihapon, or dili the same area, sa Quezon City gihapon, ibalin ko dol-dol sa may eskwelahan. Until such time nga nahumanta dito. By the way guys, morning Uptown Mall. So this is Uptown Mall, one of the famous malls din sa BGC actually. Tuyok ta dire. Picture ta picture. Ay Uptown dia. So suri-suri ta mo no. Comment down below mga bay kung asa mo gusto nga musuroy ta diri sa Metro Manila kay pwede man nato nalaagan, di ba? Laag-laag ta. Dalhon ta mo sa mga lugar diri nga kung gusto ninyo suruyan bitaw. So nuroy ta. Picture ta picture. Sa man nga video man ay picture photos. Oh. Okay. So sa atong mga bagong subscribers no, morning ato ang motor, atong big bike Ninja 1000 SX 2023 ni siya guys. Kung familiar mo sa Z1000, mo ni siya ang equivalent sa sports touring sa Z1000. Ang iyang main difference, so pareha sila built. Ang iyang main difference ani kay kani siya na pairing naa siya ay taklob, mo ning taklob niya. Naked version Z1000 sa sports touring, mo ni siya ang Ninja 1000 SX. Sa sports category, ZX-10R ang equivalent ani niya. Gwapo man day diri no. Pwede mag-vlog day diri no sa Kabuntag. Maayong lugaran ni. So this is one of the spots na pwede nating pag-vlogan no. Na lang mga katodo no, mga katodo sa Mindanao nga gusto maglaag-laag ta diri Metro Manila, yung na lang ko. Comment your opinions down below kung asa mo gusto nga mulakaw ta. Sa pagkakaroon, diri na ta maglibot-libot. Kay mura man bagong introduction sa atong channel in a Visayan in a Visayan version or concept. Kaning akong palalabs kay di man ni siya taga diri, taga laing nasod na siya. Muna ato pud na siya tudluan kay kabaw-baw naman na siya gamay magtagalog. Pero lisod na siya Bisaya. Isda. May ring sa likod. Philippine lemon. Philippine lemon. That's one. What you guys say? They are galing silang ibang planeta. They don't speak English. Ay! Sometimes they do. Okay, so puti iya ka kita ito may. Impakwan dyan, lain foreigner impakwan. China, nakakaintindi sila ng Bisaya. That's free. That's From free. mom. From mom. So it's good. So it's good. Diri sa Metro Manila, to be honest, na maayo gid diri nga daghan kay masuruyan no. Daghan kay maatuan. But the thing here is kinahanglan nagyud kay kwarta ika nga nila. Kay kada lihok diri kwarta, which really admittedly no, kung nalang yung kay option nga mobalik ta dito as Mindanao nga maayo gihapon ang ato ang means of kanang atong income bitaw. I'm very much willing to go back kay lahi ra gid ang panginabuhi dito guys. Kanang ang hangin bitaw presko kayo.
mga pagkaon presko kaayo, ang ambience food anang laid back lang gyud ani siguro na pagka magtiguang na ka ba ganahan na ka nga ganahan na kag hilom nga palibot. If only, no? Kung may chance tayo nga palaron tas Ginoo nga napatas nang wala pa bitaw ta sa retirement age kana may gwapo nga uli dito kay ma-enjoy pa man imo ang lugar. Enjoy pa kag suroy-suroy. Ano bang financially ano ka ba? Tawag gani financially na kay financial freedom bitaw. Gwapo na dito mo uli sa to ah. Ganar kaayo nga na mag-imagine bitaw nga naa ka muanhi ka diri sa Manila kung kanang bata-bata pa ka kanang tagaw pa bitaw kay ka tagaw pa kayo ka nga gusto ka mo experience og syudad pero pag daan na ka diri magpuyo di nakaganahan pag magkadugay na di nakaganahan labi nagwa tay kwarta na ay mo uli na lang uli na lang ta didto kay didto guaranteed man gid nga maski kanang maapikihan bitaw sa kwarta kulang-kulangon ka sa kwarta dali ra kay makahanap og pagkaon dito panginabuhian ba o tabang lang ka sa pagdahik ka ng mga baruto diha hatagan man kas mga mangingisda pod. So I'm pretty much sure mga na diri sa Metro Manila karon nga nanarbaho diri sa Metro Manila mas gusto pa gid nila nga muuli dito sa tuwa. Muanin ha diri sa famous nga Burgos Circle. So mabulol-bulol pa man tayo noon sa man nga Bisayan dako bulol-bulol man. Lisod kayo ba? Lisod kayo honestly no, lisod kayo magstorya nga kanang wa na bitaw gyud ka nasanay nga adlaw-adlaw magtagalog ka mag-in-English ka kay in-English pero may kay ato ang palalab nga tagalaing planeta man di English ta. So wa na gyud ni ma-practice kami ni Iris agkauban mi ni Iris pag matas buntag mo na mag storya-storya pero dili gyud frequent kay mismo pud ni si Iris taon-taon na pud ni diri sa Metro Manila. So maglisod na po dyan siya istorya po ng Tagalog nga or Bisaya nga straight. So mix na o na nga I wouldn't say na nagihapon tay practice kay Tagalog Bisaya man mi ni Iris. Gwapo kay mga sakyanan mga tawa na diri oy. May sila nga kani nga kananan by wildflower ba ni sa ba ni white flower ko man na haplas man na wildflower to no gwapo kayo top down ba kani diri nga kananan gwapo kayo na kananan kaso ay grabe dollar gid kayo ang kuan presyo ba di ta ka afford ani pero once in a while kung na kay kwarta may gusto niyo ma-experience nga na o daghan kay kwarta nga isunugon na diha gwapo na diha. Ang natilawan pag inako diha ice cream raman to. Pero kahilakon lagi ko kay mahal kay ice cream palit ng tag Magnolia 7-Eleven gwapo pa. This is one of the famous nga kananan dire. Pricey. I wouldn't say na it's worth it or ano kay wala pa mo ko katilaw diha sa mga cuisine nila diha. Siguro kay mahal man di. Gwapo siguro. Amanta, to the left, to the right. To the right na lang ta.
guys, gamay kay kung rider guys. So tinaw, nagbalik ko naman ang ato ang patos. Grabe ka untol. Kami kayo magdagandagan na yung Sunday, no? Pero pagka wa lagi kay atuan na wa pag kay kwarta, paita. Paita ay. Sige lang guys, so comment lang mo ha kung namay pa atuan nga oy, katodo suroy diha nga lugar kaya makita nato unsay tsada diha di. Suroy ta dito. Pero siyempre, kung dili kaya budget, pag-ipunan na nato, usa ta mulakaw. Ay, watay ko, di man ta kortahan, saktuhan naman ng ato ang birada diri. Anyway guys, salamat kayo, no? Salamat kayong nisuporta mo sa ako, especially itong ato mga bagong subscribe, especially ni ato mga subscribers. Thank you kayo sa inyong suporta. And sa katong mga wala pa nag-subscribe guys, so please do like, share, comment on this video and also subscribe para pud mo daghan-daghan pud ning ato ang komunidad bitaw diri sa atong YouTube channel bitaw. Naapod tay Facebook mga katodo. Pares gyapon Todo Mo TV. Naapod tay TikTok pud. Nga di ang ta magsayaw-sayaw, puro naman na motor-motor ng ato ang birada. Hala, suday istorya ang ato ang outro kay Bisaya. From Tagalog, Bisaya. So sige, translate na lang natin guys. So once again, thank you for watching mga katodo. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw sa atong vlog guys. Alak ka, wala. Di kita gani ka translate jatis. Translation na to, translation. So, at lagi niyong tandaan sa Tagalog, no? English, always remember. Sa Bisaya, inyong inumduman pirmi. And then in Tagalog, nasa lahat ng pangarap natin. In English, that in all of our dreams. Ng Bisaya, sa tanan nato mga pangandoy sa kinabuhi, no? Sipagan mo. Bisaya, kugihan nimo. Kilusin mo. In Tagalog, Bisaya, kilusin mo. Sa lihuka. Lihuka. At itodo mo. Sa may itodo sa Bisaya, guys. O buyluhi bay. Buyluhi bay, buyluhi. Thank you once again mga katodo. See you on the next video. Peace out.